dapat magmask. Magmask kay maayong buntag din sa tanan, no? Ato ang ipakita ni atong napalit na itong brass cutter nga STIHL FAs 230. Mao na siya atong tanawon, ha. Mao na siya atong napalit nga STIHL FAs 230. Kani siya kay gibuhat ni siya kay February 2025. Ano siya? FAs 230 nga STIHL. Umuan na siyang natistingan kadali, pero kung bago pa taaning mga brass cutter di pa tagabalo, gamay na tag-agi, yung lisod, murag lisod tag gamit kung saon. Ono na siya karon ng ilahang throttle. Dili na katong pislit-pislit. Muna na siya katong imuharang i-doot sa taas, yung kumagto na mo ni ang iyang switch. Pwede pa na siyang pundura, dili na ka magsipindot-pindot pa ana. Yan mo ni siya. Dito na ko ni siya sa tindahan nga kuha na palit sa build wheel. Mo na siya ikanang kuan rin sa authorized nga dealer diri sa Tagum City, Davao. Kinira may pakapin, no? Kining sa tananan sa atong baga. Pero dako po ni siya tabang kay di ta maglisod ani ini kuan. Trabaho ba? Imuhara na siyang i-clip dire. Pwede po nimo tanggalon kung di ka gusto. Nya, kini po gyud. Mo niyang pakapin. Mo ni siya mong gamit, kung gamit kani steel nga kuan blade kay kuan. Mo ni mong gamiton nga mga lock, yung kaniyang mga tools. Mo po ni siya ang ilang booklet sa STIHL nga kuan ng warranty registration. Ano yung warranty registration card STIHL. Yung ano yun, yung mga cover, maniyang kuan. Amo nang gibutang ang nylon, mong testingan. Pero ito ipakita ang kining paggamit nato sa nylon kung unsay iyang makaya. Bisag kung sa mga baguhan pa, di pa kabalo kung unsay kaya niya putlon ug unsa dali ba makaputol. Kini na siya ang amo ang nabayad pag palit ani niya kini. Mo niyang resibo sa diri sa build wheel nga tindahan, build wheel industrial hardware na mo palit. Ya mo ni Glenn, mo ni ako. Ya mo ni siya STIHL FAs 230. Isa ka buok mo ni ang presyo karon. Napalit na mo dai siya January 23, 2026. Okay, atong padayonon ni siya ini testing na nato balag di ta kabalo ato lagi pang mabidyohan bago sa iyang makaya. Sige.
dapat magmask. Magmask kay